Grabe ka hubag, hupong. Oo, hupong gani. Ato, diagnoso na mo sakit to. Kung ano yung problema sa iyong lawas, para mahibaw ka. Para mahibaw yung kao. Diagnose, imo sakit, diagnoson. Di sa kabati. Hindi ka bati. Sakit? Sakit? Ya, patasok ka. Ay, pa. Ah, Ay, ay. Kumandaon. grabe ng kidney, gulpi na. Pag umugtugtog ko, no. Bantay niyo. Kumakaya ko kayo ko ba na. Dari pa, oh. Kumandaon. Kidney, grabe. Hupong na. Grabe umugtugtog. Adaan ko no ba sana ba yun sa may kidney? Kidney ni sa daan ako. Dari pa. Oo. Isa, tanong tali sa kidney. Sugar sap. Oo, sa ikan sa sugar. Dito mo signet sa akin. Sugar. Ang taas ang sugar. Oo, naawan to mo ano. Hadlok sila patay. Hadlok? Hadlok ko na to mapatay. Ako? Oo. Oo, kuno, oo. Dari. Dari ba ka? Ayuso sa labas? Ano gani? Mukha ko nito. Abos ko na patala. Dari ng asid. Arang yung asin. Okay, wala akong ta. Kuman. Acid yung kami Oo. acid mo ni. Kita ko wayawan, nilahukong. Tanawa ako nito. Tanawa nito, makita nito hupong ako wayaon. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Dapat na ang muna yung sakit. Ako gani ka tabayan mo, ibunay mo sa kulit, tagtis ulit. Tingnan niya ko, tingnan siguro ko na. Tingay gani ko, bawal ko nila din mo sakit. Ano? Ang ko sa lamang ang kasakit, eh, parang madadaw. Ang ko sa ang kasakit, parang Lagi. madadaw. Lagi, sakit. Ako pa naman ay pag wala ka utak ko man lumilot, kasi hindi ko nasa ang nakakalimutan. Dadaw pa lang ko, bakit tadi ka mong pahiinom ng kanduay? Oo. Ako pa naman ang sa sa para mubos ko ng muso. Ako pa naman. Minsan ko no, tabag-labag. May dugo sa utok na. May dugo ko sa utok. Kwan. Sakit, di ba sakit? Sakit sa dala niya, tapos utok ko na. Ano ito? Ah, Oh, man, sakit na ko no. Dipusok nila. Ano na? At wala anak ko no, kung sakit na ako. Oo, taro. Ya, pagani ka na. Patahuman. Pagani ka man. Oo, Wala pa gani mahuman ko no, batang ko anak. hindi na. Tarawa ni mo sige. Pagtusok sa musik niya ang kasakit. Tarawa ni mo hupong. Ihutos na. Tarawa, ni mo hupong. Hutos na, oh. Hindi mo ako, wala anak ko no. Wala. Hutos na. Hodos na. Ha? Oo. Sakto. Dalaw ko na tayawan o kasi ito masigit. Ito na luto. Ato na rin piron. Sige lang. Madahon. Kulatan. Sibog yan. Ano pa ba yung pagsige ni namin tin? Muna mo pa kayo rin. Oo, kuno. Ano na sa do? Bati mo. Buko, buko. Tikas. Ito, bati mo. Basta muna po. Ay, gutom. Ang sakit ko na. Sakit ko naman daw. Sakit. Hindi na ko daw. Ito, bati mo. Sige. Bati mo muna po. Oo. Mas Bati. guwapo ko muna po kayo. Ano ka ang tao? Ikaw pa nga dyan ito pa nung Sa kuno pa. Nagahit yan na. Eh para makalupo. Ado pangutog kay para malupo. Ito, di na mabali. Ato, di pasumpay. Dili ka mabalik. Pag-udo na tahutok para malupo. Dili. Pag-udo na hutok na naman. Sige.
Malabali man. Relax, relax. Kaya para makalupo. Daog. Sige, sige, sige. Sige, ako pa, hindi po ito. Hindi mal sa kilang sahod, no? Ako na mga paborito ko na. Frozen. Sakit to? Kamati, sige. Kamati. Uy, Relax. Relax. Sila man yung sakit, kuman naman, nadan niya na. Kaya para masarap na yung baktol. Isa. Hindi na. Prosin ka na. Frozen na. Na-frozen na. Nag-slip man. Relax. Sakit ka doon. Tara ba, napul naman. Oo, nasalta na. Gaya na din eh. Ito? Oo. Ano kayo ito para willing mo? Oo. Salta. Ako kasi ka wala sahon. Agay, di na mo. Oo. Oo. Ang isa. Mag-isa. Oy, salta na. Oo. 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 Support na. Sapot. Sige. Hindi na ako na. Oy, daw. Dito na papa. Hindi. Taka na niluta. Ano ba mo? Kada sahon ka, hindi. Ako talaga naman. Kasi pag ano, hindi ko lagi mabali. Ito, bati mo? Isa, bati ka. Sige. Ito, bati mo? Ganyan. Hindi para mawaya di malis no? Para mahupok ang ugat. Relax. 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 Ito, bati mo? Bay. Relax, relax na. Gari pa nilong. Oh, bato mo na biti. Bitik. Di na sakit. Di na sakit? Andaon. Agamay ko no. Ito, hindi na. Andaon. Agamay ko no. Tarawan hopong. Ano mo? Opong. Yan na. Ikaw tanaw. Lagi ko no. Kaya na. Uy! Ready man. Oh, ikaw. Salamat kay kami kadaog naman. Ikaw na. Unlan. Unlan ano yung ikaw ni mo uyo. Ini man amo na prosin. Palawan sila. Laong ko na mabibi laong. Laong. Botol. Di lang. Tanay. Laong. Pili niya kung paano sway na. Laong ra? Laong ra? Ito, ito. Oh, pinakuno ka.